Okay mga idol, ato nang itaod kining clutch lining. Bag-o na nato nang gilisan og lining. Atong gitaod ani katog yung mahalon nga clutch lining. Kanisa dato ni ibalik og tao diri. Kay aron makaandar balik ni motora. Kay mga idol, di na ako ipakita. Kay wala ya mo'y kameraman, ako raman. Walay mohawid sa kamera, kay ako ra. Okay, salamat. Okay na mga idol, ato nang itaod. Kay aron mahuman kini. Aron makaandar. Aldin din na. Gahi man mga idol. Okay. Okay, taon na to. Ito na sa lock. Okay, mga idol. Nataon na. Butang ng taglak. Okay, salamat.